Ami day? Uy, lipay aga mong batang kamatoy. Lipay aga mong badsing gamay. Mo na premius batang, very good. Very good. Guys, padong mi dato spikas garden. Kay mag-harvest mi karon sa luya. Uy, haladag naman dari kong pichay. Guys, tanaw mo makautang sa day ko sang pichay sinabod. Nang nga masinabuag nga pichay durag na madijit. Tapos mi dari ganas. Mo na amang gulayon ng dari guys, ganas. So na guys. Macong hapon na tang tanan. Uy, harvest na mi sa mga luya. Guwang na day na pader. Guwang na? Guwang naman ko na guys. Kay nanin ko naman, nangalaja naman ang punuan. Ha? O, lagi na sinar ba po dari kuan. Bunag kaguan. Sama ng harvestan guys. Agluya. Panakatay. Ang raman po upang baligja. Ang panakat na dyan na siya. Manang harvestan na rin ka manang pulihan o tanong. Tamna na po naman dari gulay. Ke pa? Ke? Asa? Oo, titid. Kalipat kong dag sundang, magdakog sundang ang Ken! Patad sa kong kin na riguna. So, harvest time. Saan pa? Harvest ko na rigloy Hindi ko po. Harvest. Kuda pa. Kuda. Nabalik mo ang kuda. Ya siguro ni. Bato tingali ni kadi man basta-basta ka kuha. Sige. Awan. Ini binakaw sa sundang. Lamas. Sige. Uy, ano? Uy. Ini se. Ha? Uy, ya. Ada pa din nabilin. Uy. Siya. Una, harvest kung may dito sa una sa maluyahan. Yes, banggi man. Sakto na yun sa harveston. Uy, hala. Timbang sa rupod ni tingag kilo ng isa ka kuan. Isa ka punuan. Harvest na mis amang luya. Kinilaw. Libre na gadud pa dog kuan guys. Mga pang panakutay. Ana. Hehe. Di man na madaot mo tambay. Diba? Libre ng panakot, Gab. Libre na, panakot atang luya. Sa ipuli ni mo dani? Taong. Pulihan day ko ng taong papagabril dari guys. Pulihan ni taong. Sa mga mini garden. Ano mga mini garden yes. Oh, diba? Yan na. Hehe. Napod. Kalipay. Lamis pawati guys basta maka-harvest na tas atong kilanum. Mati pa pagabi. Matagitan ka na. Ha? Matagitan ka na. Gaba mo na. Yaw. Gaba mo na. Harvest mo din atong kilanum. Gusto no? Grace pa na. Grace. Grace siya. Uy. Nakuha na dyan ini. Mga bilin, mga tangkang naman ng ito. Ang taong ka nito. Nada kayo gisabod. Mangyamangit ko. Yes. Uy, harvest ako. Ikaduha.
time. Amang luya. Ngayon na, sila pa nangabili. Kuyawa guys, no? Kuyawa dyan lagi nung mga tag-grasya. Kaya nga nera kagagmad sa pagtanong. Nakaroon pag-harvest nga nina. Sabi dyan. Wow. Sa pag-abril mo itiglukat, ako mo itighinlo. Nga nera ni pagtanong, nga nera kadaka. Nga nera kadaka sa pagtanong, pag-harvest nga nina. Dubli-dubli agi hatag ang grasya. Salamat ka do Lord. Wala na. Ha? Ako nga nagagmay. Mo na gatang pinalit nga luya pa no pilara to. Bisaya ni sida nga luya. Dili sa katong na ay kuan guys. Native ni sida, ha? Ano ka na mga tarot, palit ka dang ipalanam na ni. Pwede good. Baka tong mga kaon na mga tarot. Mo lagi gagmatoy. Kasi mora na si mo siguro na agatong kuan. Tinanong mo tingalan na imo tinanong pa di tanawa. Mauni na guys. Mo na nagizahang unod, subing na. Nanubing na siya ba nanaghan. Kasana ulo man siguro. Ay, naghan na. Thank you Lord. Pwede na tada na magbudbud nga hanghang. Budbud ba guys, sanang pilit. Sa budburon. Oy, nakasuta. Wow, sana all. Thank you Lord. Kinay daghang grasyang luya. Ako paning luyahan, ngani Oh, ba. Ang tangan na natin sa juta. Di man sa madaot guys, uwi tambay. So, dami-daming luya. Siak. Panatag ko ugat-ugat. Pang binhi ay, nagbilin mig kan guys, amang abinlan si jag pang binhi ay ito. Sila kapuno. Nagdari alidaan man na magtanong, tamnan man na magtawong. Mag-harvest ang dahils. Ito nga. Okay. Ayan na guys. Wow, naglaundok. Naglaundok ag unod. Ayan na guys. Ang naghanabudag. Salamat ka, Jo. Hindi mo akong kalit. Ito, di ba zero ko? Gara. Matay ng kuan sa mananap. Ito na guys. Ito nga nagpunig sa kubag. Okay. Para pa. Okay, there guys. Tingnan sa kubag dito. Libre panakot. Libre nagpanakot. Mga pulihan dari tanong. Mga pulihan og tanom og taong. Libre nagpanakot ay. Magibinlan dari guys og pila ka puno sa duha. Tulo upat ka puno. Magibinlan dari upat ka puno nga luya dia. Kaya para na siya pang binhi ay. Uy, automatic man lagi ugam ang papagabre lagi jang palidja og kuan. Bye-bye dia. Matik food. Nanay jang bye-bye. Katay na mag-isang palidja. Tulo ka puno. Okay guys. Isang palidja sa papagabril na ngatay na. Tuapod. Oh, nagtambis buhi na. Automatic agi jahang bye-bye. Grabe kasi ka. Abtik nes papagabril mo gamang. Namitang nadako pag area. Mas naman. Gamay ra mga area dari. Ano pang kuan ba pang tamnanan og gulay-gulay. So manami og harvest guys. Okay, so amo na po ni siyang ilisan na ni og taong na pa may itanom dani. Do na.
Mazo na naman makalibre mig panakot. Nangamuti ka? Sabi ko nangamuti ka. Mazo na naman makatutan pag kukas-as ko palidya. Iya. Kautan mga zadani kas-a. Palidya. Palidya. Kautan og kas-a daning pichay. Na guys. Hindi sila hagway mabuhi. Tapos to. Kadaplina na haning utrohan. Haning utrohan na nagsabod gab. Ano man? Ngapay ko ni mo dai. Gato ro pichay. Singko aguan. Ali, so ni mura na mo bago. No gani, hingo anag maadzo sa pang bukbukon, na saburan. No. Butangan og kagingking na ibabaw. Ani kakag manok no. Sak nga ulalaho. Mo. Tawa na masig napay mong kamote. Namuwak naman na manguan na siguro na mangudunda kana na may buwak na. Munod na siguro ni guys nilang kamote kana na may buwak. No sa buwak. Oh. Nalagamang tangad dari guys, transfer nagtangad. Ugas nagamang kuya kinkinot. Kapajas bujag na guys. Nadapod, uy, talihinog na niya. Talihinog na guys. Kakaana pod mi dani. Tamis ra ba dyan ni siya. Kapag amang saging hapit na ma-harvest. Kaso lisod ka to harveston kan ay wire nas doon saan na ka pag-harvest. Saan ka na pagputod guys. Na mas wire na patangod. Tawag amang isa ka kapadya sa naghanag hinughan ang pamupuon ron to. Dali ako no. Manas aloy guys na murang color ni kuan sa una. To tang iro bitaw si tong naligsan tiger. Hag kontra ra dyan na mo dari guys kanang ingani buhian kanang mga tukoy maligsan. Dagan Dali nga dali. Maligsan nanza ka. Mura ba dyan kuan na rin mga tukoy ug mong kuan guys buhian kaya to sa karsada magpudyo mga ligsan. O dalan to mga iro ligsan man sila. Muna na ang mga huktan. Kaya di maligsan. Kaya buhian, maligsan man. Luoy. Ano po ito ha? Kaya aloy-loy. Laagan ra ba? Aloy-loy. Di maglaag ha? Kami kapajas guys. Ay, so katagak. Purya tagak. Ay! Purya tagak na guys. Kamaodyo ka pa ba? Oh, tana guys, purya tagak. Purya tagak. Baka buo. Oy. Sing na pa. Atarang panghaon na si baba ng sangit. Tamis mong gud siya guys, kaning kapadasa. Oh, kumbati pa dir. Kumbati tas papagaboy. Sakto na pa. Sakto na to. Taka na gamay. Sus padung jadi mo pa. Ngop. Okay, so yala guys, ang panghaon to si babaw. Dara guys, ang mga harvest kapajas, there is native papaya. Okay, kaadyo dia na may hugasan. May hiwaon. Mulakaw mi Kim na mag-uli mel to sa props nga kanang kuan. Dali dai. Bi. Ali bi. Ano ba nagpi na makaglamok. Oto may merkado Kim guys, nga. Yeah. Dana rin sa isahang kuan racket. Alay, atang kuan nang naipanso na si mulikod. Dili. Atang kuan kay magdara ta gamay. Nakaana. Ga. Murit sa pagmikuha guys sa gipadani Tita Jo paras ang birthday. Salamat ka Azo te. Tagaan ko ng ating upang birthday guys. Salamat ka Azo Tita Jo. Thank you so much. Palit ko ron o pansiton. Thank you so much. Ni Ate Christina, salamat ka Azote. Sumato na mi guys, uban ni Diyos Kim. Ay mukuha mo nis. Di pada ni Tita Jo. Paras adlong natawhan na ro na tayo mapansit. Ang nako mapansit guys. Ito. Sobra-sobra patos pansit. Salamat ka Azote Tita Jo. I love you. Ingat ka no na diha. God bless. Ang lipstick ko guys, di ma kuan ka Ajo. Di ka Ajo. Kanang na ay dispad. Dala mi si Buwana guys.
Kuha na miss pa na ni Tita Jo. Salamat ka, Jo. Ay. Dahil namin si Buwana, skim guys. Hop, sakpa, nag-aon sa kamot. Ay, uban-uban nga bata. Di mo pabilin. Nakuha na naman imong ipada, Tita Jo. Kuha na naman si Buwana. Salamat ka, Jo. Palit mo yung pansiton. Mas kimi-kimi. Palit ako. Saan na palitan? Ice cream. Ice cream sa gizaha. Ice cream sa kakim-kim. Kung sakay na, kaya makapalit ang ice cream. Kami, palit ko ng ice cream, yung kim-kim. Tara. Pag-uli sa bitaw sa racket. Okay. Sa racket. Nakuha na na Tita Jo agi mohong ipada. Daghan ka jung salamat Tita Jo kay di grabe ka jung ka sobra na gadyan ni kuanon sobra na gadyan ni kaajo ipalit og pangbansitay. Daghan ka jung salamat Tita Jo og nalipay ka jud ko kaajo kay wa ko nag-expect nga ingani makadawat ko og mga pahalipay diha gikan ninjong Ate Christine. Salamat kaajo. Daghan ka jung salamat Tita Jo amping mo kanunay diha sa USA kamo ni Ate Christine ug sa imong tibok pamilya. Daghan ka jung salamat, more blessings and God bless you more Tita Jo. Diyan na miss gulayan guys, mo palit miss kim-kim og pang kuan sa pansit, pang sagol, so palit po ko dajon og bihon. So namili ko dari guys og pang sagol sa pansit. Palit ko dari og carrots, mao man dyan sa pang sagol carrots, unsa bagyo beans o karing kanang repolyo. Mao man dyan sa pang sagol guys sa kanang naay pansit nga bihon. So mo lagi na iingan guys nga kada birthday di gajud mawa gajud ning pansit kay mao gajud si Zay kanang traditional nga kuandares Pilipinas guys every na birthday kani gajud mo number 1 nga lutuon pansit kay mo nilang giingan nga pampahaba ng life. Oh guys no nagajud patutuon ning mga Pinoy. So nga nagajud guys kay mao man gajud hanadak-an. So mo jay ang lutuon nga lami un puning pansit guys kinalamian ka jud ni uy. Mo na yung favorite nga kanang kanon pansit. Mo lami ka ajo lutuon. So mo na guys na malit pag ko og kanang sibuyas ug ahos kay mo na itong panakot sa teng lutuon. A few moments later. Dara isang ice cream. Napapalit si Kim og ice cream. Dara Tita Jo dia. Agbata ra papalit og ice cream. Tina, taro ka dong. Naparisa na magpan dia. Di mapan. Tulo man ka flavor, avocado, abaw kanina, avocado ba na? Sani? 3 in 1. Vanilla, strawberry, vanilla, Pwede grabog na umilaan. Okay, kami day. Uy, lipay aga mong batang gamatoy, lipay aga mong bazing gamay. Mo na premium batang, very good. Very good ka mo paso. Na ice cream. Oh, dapat ka mong batang laki. Ha? Ikaw, asa lamion? Among batang gamay nag-ice cream, among batang gamay siya. Ice cream, digit-git. Dapat aga mga tikimi-kimi. Ha? Ngayon na tatay, dito sa mukhapan. Tapos diyan to, taka-ice cream, ang mga bata. Salamat ka, Ajo, Tita Jo. Sa imong gihatag nga pang birthday. Thank you so much. Lipay ang mga chikiting na. Salay? Lipay ang bibi na. Kano pa no ice cream. Salamat ka, Jo, Tita. Amping kanunay diha. Love you. Paunahay ko sila kaon. Silang tulo. Sabi to ila to. Ang gilay na ang mga laki. Dapat yung amang batang kamay niya. Ya? Napalupig. Kaon. Kaon. Nam, nam, nam. Lami? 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 Lami?